Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Familiar na akong iyang tingog. Huwag ka na makaila sa mong laki sa mong damgo. Wa. Wala ko makita ang iyang naong. Hanap kaayo, cute. Ang iyang tingog lang ang akong mabati. Pero ano ka, ano nga? Pero may ko mang mabati ang iyang tingog ning milapay mga adlaw. Naglipok ko ay. Kay mahimo ang imong damgo. Dili kid damgo lang, Christine. Kundi, kabahin sa mong kagahapon. Unsa? Huwag ka ba hinumduman sa mong kagahapon? Kikutan ni mo ang akong kamot. Close your eyes, Christine. O ginumdumi ka di pag-usap. Hinumdumi ko, Christine. Unsa? O ganang hinamduman man ta ka? Sure ko, nga karon pa lang ta magkakita, Facundo. Dinhi sa asyenda. Nakasiguro ko nga wa pataka ikahinagpo sa syudad o bisan asa. Dinhira. Tada. May atuon pa magkata. Alina! Tada, let's go! Huwag rin sa may numdum na ko. Ito, lami. Ay! Sa mga sir, ganahan kang hungitan. Ay, di lang sa... Ako lang. Mas makasabot mo ko ni mo sir ato mag-amang-amang ka. Oy! Dali kay ko nga makarelate. Lami kay mo luto og puto si Manding, no? Ay! Hindi ka bantay ka sir, lami di kayo ang iyang puto. Murag yung kanang si Ate Delia Biente, luto, tas negros lami kayo iyang puto og si Kwati. Oy, liwat kayo ni Lola Trincia og Lola si ano. Hindi ka bantay ka sir, piso kayo ang iyang si Kwati. Nagharagi shout out, Kabantay ka sir, kabantay ka, Biente family. Nabaw ka kung Salamat. sila kapispiso, na? Kuan, gida ka ng tabliya. Dili. Dili. Unsa man di ay? Naibaw na ko. Gisagulan ng cornstarch. Di, gihapon. Flour? 5. Ha? Wrong. Corn? Pero, walang siya man mahong bugas, makis. Unsa lagi ba? Hihihihihi. Nana sa na mong hihihihi. Ikaw, sir, ha? Lagi kang pinahiyuman na ako. Madagan ko ni mo na. Kabantay ka, sir. Madagan ko ni mo. Mga mahan, ginoon niya ka sa akong isabak. Di lang sa. Piso gyud ang imuha, oh. Nakabantay gyud ko. Dili gingon na ang piso ako, O, tanaw, Ha? Oo, bitaw no. Wala, mas piso ning akong si Kwati tanawon sa imo lagi. Nga ano di ay. Ay, lahit tingali ni paghimo, ay. Higop, Bel. Okay. Ay, salami! Daoy! Nahino, nabantay ka siya, nahura tinoon, nahinay ka na kong higop, tas kayo itong higop pa. Wala hinoon ko ikatos lubans biko. Ganiha puto, karon biko, ala! Nindot! Gidadaan pa ta ka. Uy, kabuutan, oy, thank you, Yana! Higop na sa...
Ay, kasakto yun sa kainiton. Ay, hindi na makapasok sa simod. Ay, Tinuod bagod, patilawa tabi. Patilawa tabi, patilawa tabi. Ayaw, dilaw. Ayaw na, Ellie. Special ni, para ni Melvin. la, uy, matouch mo lang ta. Ka-ampere ni mo eh. Ang sa ta. Piso kay ang squatting niya, ako saktura. Kaya ba ka ganahan sa kuha ng piso sa din ha? Ay, Wala. kasunod na lang, Ellie. Kanang mag-away sabta. Ha? Ha? Mag-away? Mag-away sa mundo, ha? Makikaway kag amo yan na. Uy, nakabantay sab ko, ha? Mag-eli ka lang ni sir. Ayun, anak man lang gud mi kasuod. Dili ba, Ellie? Mao man gani nga dili mahimo nga mohigop siya anang imong sikwati, kahimuan ra unya nako siya ana kun mag-away nami. Uy! Wala no, may pag-awayon ka kay maslamion ni mo ang sikwati. O di sige. Awaya ko sige. Aron timplahan ta ka anak kanunay. Sige na. Hudda na na. Sa man ganahan pa ka, kahimuan pa ta ka. Na may daghan ini sa kusina. Uy, daghan pa. Tinuod, ha? Hudda. Uy, gamay hinuon ko, naigam ko. Hala, nakaduha ka tasa na hinuon ko. Ngayon ginahan pa ko muhigop. Ay, muan pa ta ka. Kadit lang ha. Dali ra manggod. Hala, dali na di. Ay, dahom. Uban ko biya, makason ko. Ay, ayaw lang kay makakita unya ka sa akong secret receipt. Hala! Naa. At sa man na yan. Ala yan, makainomdom ko yan. Ay, tadloy ko, bi. Yan, alam mo na magtigre. Arat kan mauli namin sa siyudad ni Christian. Ingon sa anaon ako, paghimo. Tadloy ko. Sa'yo yan na yung kaayo, Mel. Sa'yo na kaayo, paminaw ha. Tunga sa basong tubig. Uy, kagamay rin ko tubig. Shh, pahuman na sa ko. Sige. Paminaw, good, ano makatun ka? Paminaw. Hilom sa mundo ha. Human sa tunga sa basong tubig, itak-ang na nimo sa biya na nga kasirola. Uy, ganong biya man. Hilom, sige, pamati ba, pamati. Sige. Pahilom sa, o pagkahuman, itak-ang nimo, pabukalon. Inigbukal na, maglunod kag usa ka tabliya. O sa katabliya, bra. Espiso malagi kaayo. Wapagani, mahuman. Paminaw, lagi kay ba pa mahuman? Ganahan ka makatun o dili? Alagi. Di na ko matingog. Sige na. Okay, sige. Human mo glunod sa tabliya, kuhaon nimo ang map nga gigamit ganina sa katabang. Nganong? Ayaw sa lagi ba? Og pagkahuman, pugan nimo sa may lababo. Og sawro nimo ang pinuga sa planggana. Nga! Oo. Unya ang pinuga, magkuha kag usa lang ka baso. Imong isagol sa nagbukal nga sikwati. Unya pabukalon og usab. Then put sugar to taste. Ana, espiso na. Gisagula di mo pinuga sa mapa nga akong sikwate. Wow! Labi ni ba? Burog-bukawas naman yung tinay. Sige na magsinuka. Kaya ito na pupuon, kaya itong lutong balik. Kalaan dyan. Gipainom ko na yan. Ba't talaga na may anak ka? Dahom! Maoday angay niya. Dili pagkatuigo, Lula. Tigalig masayod si Facundo si mong gibuhat. O tingalig maospitalo niya ng tawhana. Pinabukalan man to, Lula. Patay ng kagawad to. Pero kung wa mamatay, siya'y mamatay. Apsaps. Pili na kung ano sa'yo gusto. O atong paliton.
May daghang mga display ng mga sinina din sa merkado. Mga ginagmay ng mga tindahan pero kumplito. Christine, Uy, butik din wa. Sa syudad, mura kag anhara ka makakita diha. Sa dagkong mga mall. Oh, I miss shopping. Kung magbinuotan ka, may mong dadun ka sa syudad. Aron magka-shopping. Tinuod? Yes. Happy? Na, ma'am. Binuotan nga way sagol ka plastikan. Ug kakugi nga imong kabubuton. Ha? Pinuutan nga way sagol ka plastikan? Well, okay na ko, ana. Pero ang kugi nga... pwede lain lang. Di ko na ko kaya ang mga buhaton sa bay. Daghan magkakatapang. Anong kinahanglan magyud mga hagu-haguon pa ko nimo? Di pwede nga i-treat na lang ko nimo as a visitor? No. O da ito, oy. Kaya nagkinahanglan da ka na kong bayran. Tugod kay imo kong gipakaon. Kay kinahanglan nga makuha nimo ang akong buot ug atensyon. Wa pa di ay. Narabit. Juicy. Mindful. Hilason. Pero ngayon, Dato ko sa amo sad no. but not here. Ona. Sige na. Makuha lagi dayon ta ka no. Ako pa. Wow. The level of confidence. Naman, syempre. O, sige na. Makapili naman kaha ko bisag unsay akong ganahan. Okay, sige. Go ahead, Palito nimo bisag unsay akong gusto. if you like. Basta ha. Go on. Kaniyat sa. Ati, nakay karton diha ti? Na, inday. Sabi na mo. Di mapaliton. Dili ati, oy. Gamiton ako sa pagsud ining tanang sinina nga gihanger dinhi sa imong tindahan. Ha? Wait. So, dinagsud ang tanang sinina nga akong itudlo, ha? Sugod anang sa ibabaw paingon dinhi sa ubos. Ha? Ang tanan, ma'am. Ang tanan, way pilion. Basta tanang sinina ni mga baligya. Ay. Salamat kayo, ma'am. Salamat. You're welcome. Wait. What? Palito ng tanan? Huh? Dito na ko sa mansyon mamili. Kapoy kay dinhi, uy. May sagol pa ako sa merkado. Mas gusto ko dito sa mansyon. Kay ang tanang di na ko mapilian, ihatag na ko sa uban. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!